Kumusta mga bata? Andam na ba kamo sa atong pagtulunan karong adlaw? Tun-an ta karon ang bahin sa atong eskwelahan. Mahimungtanon nga mailhan nimo ang imong eskwelahan. Nahimo kini nimo nga ikaduha nga puloy-anan. Kay dinhi mibati ka og kalinaw o kasiguraduhan inubanan sa imong magtutudlo o mga classmate. Ug karon, andam ka na ba nga mailhan ang imong eskwelahan? Ila-ilahon ta ang atong eskwelahan. Ang atong eskwelahan: Santo Tomas Central Elementary School, SPED Center ang ngalan sa atong eskwelahan. Gitukod kini niadtong 1956. Si Sir Ernie L. Caas ang nagdumala nga pangulo sa atong eskwelahan. Si Mrs. Iris P. Casinas ang nagkiya ug magtudlo kaninyong mga tinun-an. Makit-an ang atong eskwelahan sa Federal 4, Magsaysay Street, Barangay Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. Ug karon, nailhan na nato ang bahin sa atong eskwelahan. Matubag na nato ang mga pangutana nga anaa sa atong activity sheets. Good luck mga bata ug salamat sa inyong pagpaminaw.